Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutong bakatok sa udto, maayong udto kanaton tanan, doyog ta sa pagpaminaw kanato karo mga takna og plaster ta sa pag palanog-lanog kumbati sa pagpahimsog. Kumusta ta ninyo diha mga kabisyo, my love so sweet? Kumusta ta ninyo sa uban kanato diha karon nga kamulo na sa ilahang pagpaniudto, kamulo na sa ilahang pagpakabusog. Hala sige kumbati ta sa ato ang programa karong mga takna. Of course kini ang inyong DJ Mike Killing. O, kini po, yung inyong gwapong taro ay lumpeng, ha? Kini, si Lolo Baba, ha? Last time ta, uban-uban ta ni, doyog ta sa pagpaminaw. O, kubati ta, o, kumusta ning uban sa nato diha karon? Nagkuha niya, nagpulikay niya, napabalik niya og mga sudan sa mga karinderyahan, o sa balay man gani, nagtakang naghikay niya po dusab. Ala sige, sabay-sabay tayo. Samtang amulo kasi yung pagungit-ungit. Ako sige mong radyo. What is? Pabati mo 091750959493 ni atong text line number, and likewise we are live there is atong Facebook page DJ Mike Killing, a Facebook page Calabo Herbal Product Jesser Marketing, a Facebook page. Like, share, follow kanato sa gihapon usab. And pwede mo mag-order by the way diha no, kung gusto mo mag-message adto lang mo diha kabisyo my loves, or kontaka ang numero diri sa Calabo ang 0930-973-6009. Tuod ginaton tulumanon gatong kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw, tawa-tawa ug badaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. Padayon ta og duyog sa pagpaminaw kanato, ha? Cluster ta mga kabisyo, my love so sweet. Ilabi na ning uban kanato nga nabalaka sumaabotay nga typhoon or super typhoon Mawar. Tuod kasulod na siya sa Philippine Area of Responsibility or PAR, og mostly makasinati ta og mga pag-ulan-ulan diri sa tuang dakbayan og sa mga lugar, no? Tungod kay kana siya layo ra man gid pud noon kay sa tuwa, pero kana siya hungaw lang na siya, no? And mostly mapiktahan niini labaw na pagka Monday and Tuesday ang Luzon. So better gihapon sad kabisyo my loves, di punta mag kumpiyansa kay na video nagakailap karon sa social media, no? Nga grabe kaayo ang guam nga napiktahan sa mismong bagyo niining mismong bagyong typhoon Mawar. So, kumusta ta ninyo diya? And of course, sa nga ng pagiha, better na agid mo yung mga gipangandaman daan, especially katong mga lugar nga dali ra bahaan.
ay mo kalimot dala sa inyong Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga pang-backup ha kay basin niya maunda ang inyong kuan ba inyong maintenance nga food supplement kay mura gituod ni makatabang sa inyo ha. Sabi na kung ganing di kay mo kalahutay og palit og tambal nga mahal kay tanan diri na lang ta. Oo, kaya ang epekto mas doble pa, di ba? Masustinahan pa nga to ang kalagsik sa panglawas. Anyway, so kumusta ni mga estudyante nato? By next month, balita ko bakasyon na. 'Di ba? Mga 2 ka bulan yata tuod, no? So lahi ra jud kayo ang kahimtang nabaliktad na gyud ang sitwasyon nato ani karon kay mostly pag ganig April ug May, bakasyon magid nato by June kay mo na gina ang klase. So luoy lang kayo nakatawag ani kini mga estudyante nato lulubaba nakamiss og 2 ka tuig. Pero sa unta man wa matay mabuhat pud sad. So ganun na lang talaga. Ganya ang uban kanya to diha karon. Excited na po kay bakasyon niya sa bulan. Ako ba'y kilig na ako makalimtan itong panahon nga ako estudyante pa. Batang-bata pa ako. Masyado na akong tawag nito, masyado na akong bulyaging. Hindi ako kasabay sa kumaestra, matingala ko. Idol mo siguro ko sa maestra siguro. Ano unsa po tripping ni mo di ay? Wala bang po yun? Kanya lang mahigayon nga makatulog ko sa klase ba? O niya, pangutanyon ko sa kumaestra nga mo niya. Pero na one time po siya, makita niya ako kumaestra. Sige mo siya pangasama sa ko Kita niya ko siya nga natulog po siya. Ngutanya niya ko siya nga, ma'am. Ano nakatulog ka, ma'am? So bago naman ko niya, nag-istorya ko sa Ginoo. Okay kayo. Pagkaugmaan niya, ako naman yung nakatulog kay mo lagi do kaunon kay ko sa eskwelahan, labaw na siyang klase. May one time nakatulog ko. Buka ko niya. Tulog yung buka sa klase. Bagong panakaw, wala ma'am oy. Nakistorya ako sa Ginoo. Tanya ko niya, unya, sa may ginoo sa Ginoo. Ingon siya nga, gingon ang Ginoo, ma'am nga, wala dyan mo nagstoryahan niya gapon. Kakunjo ka, ma'am. Lagi. Ako lulubaba, buliagon po sa kuno. Nabog ko yung mga listahan nga pwede mong ma-appeal, no, nga makasabaan po ko sa kumaestra. Labaw na kada mga higayon nga patubagon tuod ta. Nay one time nga hinumduman ako lulubaba. Pangutan ako gamitin ang kampante sa pangungusap. Ang uban motubag, kampante ako na makakuha ng malaking marka sa Filipino. Tama. Okay man pod. Unya sa imo. Kinilagay nga kuan. Kinilagay yung sahay pod tuod may kilig nyo nga mura bitaw taog. Masalin mo ang tos kugaling kisipat kay ta. Wala siguro kasi mong kugalingon siguro motubag no. No. Yes. Yung kagno, tubag kog yes. Tama ka lulubaba no kasi pat man lang ituod kay ta. So mo nang usahay masalim mo ang puta sa tubag. Isag nara pwede na kayo dali ra kay ta tubag pero amot lang gid kay bata man lagi. Tubagon pa na ako maestra na ako nga kampante. Kabalo na ko. Ma'am. Ang bastos mo naman. Ala kampante. Kabalo na kasi nitabo lulubaba. Kabalo na. Walking kanyo. Walking, lamparos, smackdown, tanang lulubaba. Gusto pa sa una sa mga maestra nga kinibitang kusion ang imuhang galunggan. Dito jud ko nakaingon nga kusgan gyud ning kuko kay makaaswat maglubot. Kusgan gyud ning kuko sa babae kay makaaswat og lubot. Labaw nagmakusian ang imong dalunggan. Apikot. Aswat lagi lubot lagi. Wala lagi na jetpack lagi. Ay nako, sumulang na siya mga kayumtang dati nga kita buluyagon kayo sa tanan. Pero those were just the memories, no? Magkatawa na lang ta magunahon na. Ay nako. Sahay, kung siguro ang ikaw nga ginikanan karon nga na masinatian na si muhang mga anak,
maglabad siguro imong ulo. Risyo siguro ka kay karon ba wala lagi kang mo hikap or mismong unsay buhaton nimo sa imong anak. Unsay buhaton sa maista sa imong anak, no? Bisan pa ka ng mga istorya nga makapad-degrade. Tabaw na ako mabidyoan. Nako! Mga istra. Mingon day isolation lang. Isolated lang po yung problema, mga ma'am at sir. Isolated. Tinabangay kay wagi tagakay, no? Pero pag ikaw ang ginikanan, makapanawag jud kag tabang sa tanang tao sa social media. Diba? Kay tungo dili ta ka dawat kung nga nang maestra ang mo disiplina sa tuang anak, di ba? Or disiplina or something sakitan, emotional o physically. Muna nga di na gid siya acceptable. Unlike before lulubaba, makuan ba no kining gitawag nga say tawag na lulubaba gani. Say tawag ko sabot. Hindi ko niisip mo, B1. Ay, pambira naman yan, Bito. Basta ka ng naitawag ng term sa pagdisiplina ba? Corporal discipline, si tawagan na anyway, so mo lang kato kabisyo my loves. Kung gani nga doon natay bation nga ka-stress panglabad sa ulo, mga plus na lantan ninyo liniment nga numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Amigo, muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa, no? Mapatay putsad sa mga kutog, mo-moisturize sa panit. Humot og sakto sa kainit, bugnaw nindot pagid sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina, kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong hubak og stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayas. Para sa mga kagit-kagid og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para papaputi o pababata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Inigato ka nato sa Just Serve Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. O kung galing nato sa klase pagyawon may kiling, yung mga pangutan niya palukog basa niya para tumatubag. Sige, sama na lang aning pwede bang muhilak ilawom sa tubig lulubaba? Pwede man, pero mo lagi ang tubig nimo mapart na siya sa dagat. Pero advice na to, dili ka dapat mohilak sa tubig. Kaya nga nyo, ang imuhang luha bitaw nyo imbis mo gawas, mo backfire, mo balik sa imo, magdala pa siya og tubig dagat. Kanya ang tubig dagat, adunay mga bacteria and organisms that will ruin your eyesight. Muna pag hawbwa nimo sa tubig dagat, ang imong mata mura kag gipiskat. So, maayong di jud ka magsaya-saya og paligo diya sa dagat. Dito ka maligo sa ilog, ha? Dito ka mohilak ilawom sa ilog. So, isang ilog is clean and crystal, ha? Crystal clean siguro. Basta mo nga siya. Pero kanang piskat lulubaba, naaba na siya iring kay na may cut. Ang iring ba'y sinugdanan niya na lulubaba nga nung ang mata magkapiskat? Oo, tama jud ka. Kay dati manggod so niyang panahon, ang iring sige pangatol sa mata niya, tapos ang tao kusuki mo hagwa sa iring, ang iring tilapan dayon tuod ang mata ilong baba ha sa iyang amo. Matulatak dyan taon siya. Takot-takot na dayon. Yung nga na yung sugod ng virus. Ha? Piskat. Ha? Kalasag bright. Oy, di basta-basta. Kinilulubaba. Pwede bang muutot og manguyab nga dungan? O pwedeng dungan og pangutot og pagpanguyab lulubaba? Dili pwede may kiling. Nga naman. Dili pwede niyo muna siya isabay. Kaya kung isabay niyo muna siya, mahutdan kag oxygen sa imo hang lawas. Pero pwede na good yapon, pero I advise you. Don't do it. Masisira ang buhay mo, I tell you, ha?
Okay, kung mangutot ka nyo, hangin magawa sa imong libotski. Kunya, mudighay ka, hangin po magawa sa imong kuan. O, imbis nga unta utot lang, nya tapos dighay pa man ka, pwede ka niya mahimo og drone. Basta niya mulupad niya ka, delikado kayo, ha? Kay duwa ka bukhangin yung gawas sa imo, ang lawas ni mo, ha? Wala na siyang samag jetpack, ha? O, diba? Ay, saya nyo na, ha? Ngaw yun nyo, ha? Daghang salamat nimo diha Lolo Baba sa imuhang mabulawanong kaayong pagtulunan kung na-stress mo niya atong tubag ni Lolo Baba. Mahaplas lamang ang sa Angelic Relaxing Roll. Alang sa mga kabuhion og nagbiyahe karon, stress ang feeling, mag-relax kauban ng Angelic Relaxing Roll. Manood suot ang kanindot og soothing effects sa peppermint and lemon scent sa Angelic Relaxing Roll. Padayon ta sa unahan duyog gyapon sa paglanog-lanog, labaw na sa pagpahimsog sa ato ang kalawasan, batok sa mga sakit nga pwedeng pakgang sa tuwang kinabuhi. Mga kabisyo, my love so sweet. Kauban gyapon ta ninyo, ha? Diri gyapon sa itong programang Tutok Pakatok sa Udto. Kini si Mikey Ling. O, kinyipod si Lolo Babaw, ha? Puso